Asa ba kadapita ang bahay sa tambalan? Di magkagagahom. Ano itaw? Ita, ano ito? Asa dapita ang tambalan diri sa kuano eh, di magkagagahom daw kuno. Ato na dungay. Na, mga ilabay, na Ah. hingig ng atambala na. Amo na di ano eh. Ayo. Day, ato dapita ang tambalan diri. Nara diri dong. Dahibong ko anong gidako ni. Sana all. Asa man tambalan di eh? Dali dong. Kay ako ka. Tabangin lang sa kuwag eh. Sakit di kayo eh. Matay ko yaw ang mabuto dong eh. Abot lang ka ano. Samahan sa anak. Jesus Cristo Santo. Amen. Dako, dako, dako. Siguro na yung ugma. Siguro na yung dapat ko yung siyota. Ang ang sa man ang kini ako. Okay yung. Ha? Sayagan ko na yung ako ginitaan ng sakit siya. Loko lang, loko. Sayaw ko lang, ang ako. Kanyong. Unsa man? Paso yung. Ha? Paso, Paso, paso. paso, paso. Paso hilo. Pakilig-kilig, patsapsing-tsapsingi, lagom-lagom sa tunga. Butangi. Ayong, Ulo, ulo. ang jackpot yung. Adagpas. Ayong. Pero lo. Pagkakita yung sila, espiritu yung. Yung, aba, aba ito yung. Hati ito yung sa lalong yung, tamang ngiti. Kung man tamang, huwasan na. Di ara primero dong. Diri. Pila ka ang anglo? Okay lang sila dong, ito. Kamang. Kamang. Ah, kini kay mo na may nakaayos si tatay sa kudan lak. Ah, bayad ito ni muta na ko. Tay, tira may ako ibayad nimo tay. Ah, nawala na ka. Mate, salamat kay kay tay. Ay, sige. Tira may ako bayad. Ikaw na dong. Oo, oh, ako rin itaw ni eh. Gusto mo daw malaglawas ng bulong eh. Ah, buyag, buyag. Sana all. Magpapapot. Okay naman kayo. Ah, ito, ito. Tira may tira may ako ibayad kay Ayaw ko sa ayaw ko bayad kung ayaw ko pabayo Ay! ako lang ang maka ayaw ko makaliwa ko makatabang sa ko sa mga hinahanglan na ako. tay, muhatag lang og 200. Ah, ayaw lang Eh, ayaw lang dong. eh, ayaw sige, dong. tay. Sige, sige, sige dong, sige dong. Ah, wal, Oh. wala ko ibayad dong, libre sige dong. Oh, salamat kay tay. ha. Ay, Sige dong. Wala ko sa payan dong. bayad gini tay, kay ayaw naman. Ah, ako sini iiyot o diya. Sana all. Salamat tay tay. ha. Salamat sa bayo. Uy, salamat ni taon. Uy. Oh, sige tay, bato na ko tay. Uy, yung sa makadung. Ako sila itamban sa sakit sa ero. Uy, gato lang ka, laos lang ato dong sa patabala dong kay ang ako danlak gin ayaw na. Dito oh. Oh, Pangutana lang adto. Sa diri dong kaya wa dong makapapa. Mata ko rabi likod sa dong likod. Likod kay ako ba ngariyon ako lolo. Ay lo. Pagili ka lo. Dali ko dong be, kore kore dong. Dako dong, dako dong. Tambalan sa lakalar ko dong ha. Pakilig-kiliri, patapsing-tapsini, lagom-lagom, sa tunga, butangi. Araw na dong. Ah. Hangad dong, hangad dong, hangad dong. Barog dong, barog dong, barog dong, barog dong. Tayo ko dong, tayo ko dong, tayo ko, tayo ko, tayo ko, tayo ko dong. No, no. Kusum, impactum, illumini. Amin. Ayun. Lalo nga. Ayun, hangad dong, hangad dong. Kulit tayo kamot dong, kaso ikrusan dong. Ito dong, ito dong, ito dong, ito Asa dong. dapat lo? Ito dong. Ngari. Ito dong. Ito dong. Ayaw niya pagkabanga dong. Palat na yata sa piso dong kay ipaakal mo sa ero. Ay. Ay, dong ay. Baka lang dong kay ako iiway dong. Iiway ko na dong. Ah, dong. Basin, basin nasudlan ang loob daw sa espiritu mo. Nasudlan tingay ang loob daw Pahawa, sa espiritu. demonyo, pahawa, nabuang ng tao, pahawa, demonyo. Salamat kayo luha, nakaulian ko sa ako sakit na Aw, naulian na ka dong. dangka sa ero. Ba. Tarong, nagbarog ka dong. Ano, nagbarog. Wala dong. Oh, ayo, ayo kay dako na. Nabiyak ako dako agad ay. Lalian na ganay ka dong. Salamat ha. Salamat, Sige, salamat, dong, salamat. pa yan dong. Ano ba ka? Ganahan ko maulian lagi. To to itong balang nga to, mo mo nagtudo na ako sa sakit sa ero. Ah, asa man dong. Dito, subaya na lang subaya. Ganahan. Tuay tuay nagaso. Sayang kayo ako may pumas dong. Gwapo kayo ko. Tuay nagaso, mo maulian lagi ka, mo pasalamat lang, pasalamat. Patambal dong. Makabalo ka siya sa akong sakit ka. Naunsa naman ko sini. Makabalo lagi to. Ay, sus, kanaayo ko. Usa may sakit ini mo dong. Asa man ang nambal. Nadiri dong ako may lolo. Ada ako sakit na kay baw, nagas ako sakit kunahon sa ko. Oh, ngari dong si lolo rin lagi mo walay dadong taga ngari. Ano nga taon. Kay ganahan pa ka maulian. Kadiyo diri dong ha kay ako patawagon ang ako lolo. Sige. Lo! Oh, ano Ayong patambal nimo lo. Nana siya nagpatambal daw. Naanasas. Naunsa na bitaw na yung panahon na oy. Daghan na may nagsakit. Hinay taw lo ha taga madam agkalo. Ang imong edad lo 195. Di di ra lo, ani mo likuran lo. Asa da ra? Lo, lo diri. Hili lo kan bungi ka. Mao ni dong ama na ng baldong. Gamhanan. Asa na pitam? So kari gamay dong kay di ka abot ako lolo kay apa bayan na ako lolo kay nakakita. Unsa may imong sakit dong? Ada ako sakit ko kay baw. Kurang kamay dong. Dong, dong. Sum, paktum, mini, tilapi, ang tingi. Amin. Pero dong, ang tagpas dong. Nagpus lo. Nakari dong, ang tagpas dong. Oh, di lo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amin. Dong, ang kwento, ito ako purusan na ang dong. Ang sa man lo? Dong, yung paso dong, be. Paso. Eh, di lo. Hini lo ha kay init ra. Inita ba dong? Ano? Asa pa rin kung gumitalan na ni dong? Mapasok ka lo. Kita dong. Kita, uy. Kabiri, kabiri pa lang lo sa ato apuhan lo. Dahugan, ikapo niya ako pripad. Aray dong, at aray kurusan lang yan ang dong. Aray dong. Aray dong, ah. Ano dong? Tulo ka sa gamuti mo lo eh. Oh, da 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 lo. Mahal, sa Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Sa ipaminaw mo dong. Salamat kayo lo, naulian ako lo. Okay na ko. Ang na yun. Sa ako'y nagpasalig ko makaayaw ko. Ato pasalamat sa ibaw dong ha. Oh. Nay ka man mo, ang ako rin kakuan nimo. Ayaw pagkaon sin mga binubuhan ha kay eh, delikado kung mabalik na. Mm. Ang imo lang kaonon dong karang tingi. Oh, ah, basta ka na lang ako pagkaonin. Mo na lang. Sige dong. Sige lo, salamat. Oh, sige Aras dong. ako.